Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, usa ka maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapudapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan, mga produkto nga 100% natural, why side effects, why overdose. Ang ato ang mga higalag igsoon mao lamang ang paghatag og insaktong tabang kaninyo pinagi sa mga produktong gikan mismo sa kinaiyahan. Ang ato ang SED Panyawan Capsules mga higalag igsoon mao kining atong SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, napuntay SED Cogon Herbal Capsule ug usab kining atong SED Liniment Oil. Basin na mangutana mo ha nganong tulo ka mo kining atong kapsula. Kining atong mga kapsula mangud mga higalag igsoon gigama gyud kini siya para ikaw mismo ang magpamatuod sa kaayuhan nga why sama pinagi of course sa ato ang mga produktong makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Kung panalitan ikaw medyo mas hiyang ka sa mangosteen pagtumar sa SED Panyawan Plus no kani nga dunay mangosteen ug luyang dilaw. Aduna pud kita SED Panyawan Garlic kung gusto nimo nga kanang matabangan nga matangtangan og bakterya kanang imong lawas. Aduna pud kita SED Cogon nga maayo alang sa katong mga kaigsunan nato nga dunay problema sa kidney, dunay problema sa ilahang pagpangihi o baka sa mga kababayenan kanang ilahang ginatawag nga monthly period. And of course ani na pud kining atong knowledge power. Kauban gyapon nato ang atong partners health si Sir John. Sir John, maayong adlaw diha kanimo. Hello, Sir Rick Ono, sa tanan natong mga tigpaminaw, no? Kumusta ka mo tanan diyan? Sa atong mga listeners karon nga nagapangutana og mga klase sa mga produktong herbal nga makatabang gayud, mas maayo pa nga mosandig na ka niining atong mga produktong ginama sa SED Marketing. Kay kining mga ginama sa SED Marketing mga higalag igsoon, daghan na kaayong mga klase sa mga balatian ang natabangan no. Bisan pag-unsa nga mga klase nga mga sakit matabangan kay kini manggod atong mga produkto Sir Jan, aduna manggod kini siya potent nga ginatawag nato nga ingredient or main ingredient nga tinuod gyud nga napamatud-an nga maayo sa atong lawas. Kining atong ginatawag nga SED or kining atong ginatawag nga panyawan or makabuhay sa Tagalog. Tinuod yun na Sir Rick, no? Tungod kay sa kanina anong igtatambal, no? Kining panyawa, no? Dugay na nigig kay ginagamit sa to ang mga katigulangan apan no nakalimutan na nato og natabunan na ni sa uban pang mga pag-abot sa mga synthetic ug mga western nga pagpanambalan. So kining panyawa no very potent gyud na ingredient no nga makatabang gyud din na sa pagpalig-on sa ato ang mga kalawasan no sa atong panglawas ug makabatok dito sa mga kadaiyang mga balatian nga mo takboy sa ato ang lawas. Tinuod ka na. Ilabi na karong mga panahon na Sir Jan nga delikado kayo ang mga kaning atong palibot. Kay napamatutan karon sa siyensya Sir Jan nga kini ding atong lifestyle posible gyud nga maghatag kini og balatian kanato. So sama pananglitan na ning usa ka matang sa problema sa panglawas nga makuha nimo kung ikaw aduna kay pagkahilig sa ginatawag nato nga ilimnong makahubog gumikan kay kini siya kaning alcohol. Usa sa mga direkta nga maigo niini gyud kining atong atay. And then once maigo ning atong atay na ay usa ka matang sa problema sa lawas or kining ginatawag natong balatian or disease nga posibleng motakboy ka nato kining ginatawag natong hepatitis. Kining hepatitis mga kaigsunan mao kining nagpasabot nga naghubag kining atong atay. Ang atay nato sa kini ka importante nga organ sa ato ang lawas nga nagaproseso sa mga sustansya nga gikan sa atong mga ginakaon ug usab nagasala kini sa atong mga dugo ug makigbatok usab kini alang sa mga impeksyon. Kung ang atay maghubag o baka nadaot,
ang function niini mamahimong maapektuhan. Ang sobrang pag-inom sa alcohol, apil na niini kining mga pipila nga mga klase nga mga tambal. Adunay mga tambal man good sir dyan nga super synthetic ba. Kana bitong chemically enhanced nga mga klase nga mga tambal nga inig inig take nimo usa sa mga maapektuhan gyud ni kaning atong atay, no? Ug usab pipila ka mga kondisyong medikal ang mamahimong hinungdan nganong ang usa ka tawo makaangkon nining ginatawag nga hepatitis. Adunay 5 ka mga nagunang mga viruses ang hepatitis nga ginatawag nga mga tipong I or A, B, C, D ug E. Kini nga mga matang sa mga hepatitis labing gikabalak-an tungod sa kabug-aton sa mao nga matang sa problemang panglawas ug usab posibleng mamatay ang usa ka pasyente kung maigo niini ug usab kaning ginatawag nga bitong kahadlok surgeon ba nga mamahimo kining outbreak gumikan sa pagkailap sa epidemya nining ginatawag nga hepatitis. Gumikan kay kini siya posible man guni siyang mapasa nimo no sa laing mga tao. No, Sir John? Tinuod. Kining ginatawag nato na hepatitis man good Sir Rick no, labaw na ning hepatitis nga ang hinungdan is kining pag damage no gikan sa virus no, kining A to E nga mga hepatitis virus tungod mang kini siya no very communicable, very contagious nga sakit no nga mas grabe pa siyang makatakod no kaysa katong ginatawag nato na mga katong human immunodeficiency virus o HIV no ug uban pang mga ginakahadlukan natong mga sakit no sa ato ang panahon karon. So kining hepatitis B, hepatitis A, B, C, D, E no kani siya grabe gyud kaayo ning kadaot sa tuang atay o bisan pa man nga bisan unsaon nato ni siya pag atubang no kining ang ato mga individual nga nakasinati niini grabe ang magkuan gyud ang milagro gyud sa Ginoo ang makatabang niini tungod paspasan niya og daot ang imong atay, which kining atay nato no is very important sa daily nato nga activity sa life no. Mo ganang ginatawag to ganin ni Sir Rick no nga maliban dito sa filtering no katong filtering na task niini sa mga tambal, sa mga pagkaon, sa alcohol natong gina-intake no. Siyempre balay sab nino sa mga sobrang asukal na kinahanglan nato sa tong lawas, sa mga bitamina no na kinahanglan nato nga makatabang dito sa paghatag og nindot nga pamanit, nindot nga pag na eyesight tanan no. And siyempre ang atay pud nato ang gusto sa mga balay no aron sa pagtastar sa mga clotting factors no sa tuang lawas kat aron di ta magdugo no. So ang atay no dako kaayo ni siya nga organo sulod sa tong lawas nga dako sab kaayo siya og tahas. Once nga makasinati tag mga kadao tungod sa nataptan ta o kanang natakdan tagikan sa usa ka tawo no nga adunay hepatitis na virus no sa ilang lawas ug nagasinati sila hepatitis nga viral, dako kay dako gyud dapat o grabe gyud ang ato ang kabalaka dapat nga mabati no tungod kay hantud karon no nagkalisod pagyapon ang siyensya no sa pagtubag unsaon nato ni pagpukan kining viral hepatitis. Pero sa pikas bayan Sir Rick no naputay ginatawag na hepatitis tungod man kay hepatitis is a very general term. Kumingon tag hepato no meaning atong itis meaning katong paghubag no. So siyempre katong pag-introduce nato grabing alcohol sa tong lawas makakos sab din sa ginatawag nato nga alcoholic nga hepatitis no. So kana siya nga hepatitis is very kanang konektado sa lifestyle, which is kung moingon tag lifestyle kaya nato na siyang mapugnan no. So ginauhag ginato ang tanan no nga kinahanglan kunhuran nga pag-inom no pag-inom og makahubog nga mga ilimnon tungod kay kining paghubag sa tong atay makakos ni siya og dugang nga mga problema which later on mahimong hinungdan dito sa ginatawag nato nga liver cirrhosis. On the other hand katupong ginaingon nato nga dili pod unsa to tawag na walay anang marag kanang ganing grabe ang paggamit og mga synthetic drugs Sir Rick. So like example kan paracetamol no very ang ginatawag nato na is a very hepatotoxic medicine. Meaning toxic siya sa ato ang atay. Ginagamit nato siya pangkalaban nato no panglaban nato sa mga hilanat apan aduna tay mga pamaagi no aron nga makunhuran nato mapapababa nato ang
ang kainin sa tong lawas nga di ta kinahanglan mo inom pa og paracetamol o kaning uban pang mga synthetic drugs which no makatabang dito sa paglisod sa ato ang atay no sa pagfilter niya moingon tag hepatotoxic meaning ginadaot niya mismo ang ato ang mga hepatic cells no to atong mga liver cells which tinuod makatabang siya dito sa pagpababa sa ato ang hilanat no pero ginadaot pod nato ang atong atay. So pilion nato no sa atong mga tigpaminaw sa atong mga viewers, pilion nato og maayo kung unsa ba gyud ang ato ang kinahanglang buhaton o atong i-take no aron nga double no mawala ang atong hilanat, ang infection, ang inflammation plus di nato maagrabyado ang atong atay. Sa katong mga kaigsunan natong nagpangutana kung unsa man gali ang usual gyud nga mahitabo nga ma-feel nimo kung adunay bikil ka ng imong atay. Una, of course, ang atay na to matud pa nila kung unsa kuno kadako kanang imong palm or kanang imong tibok kamot no for example diri nga right side ubos sa imong ribs diha nimo makita kanang imong atay og kung pananglitan ka na inighikap nimo nga medyo sakit aduna kay murag ma-feel nga inigtuslok nimo sa imong kilid nga murag nagi kanang murag bitaw kanang injection of pain for example kana usa na sa mga simptomas. Ikaduha kanang of course kanang imong panit nga nagyelo siya no kaning mga ato ang mga sitaw gani kaning atong white Kalimutaw. part sa ato ang kalimutaw kung pananglitan ka na siya medyo nagdalag kana usa na pud na sa mga angayan nimong lantawon pati kanang imong gums importante na and of course kaning sa pag-ihi kung ang imong pag-ihi medyo adunay abnormalities susama pananglitan aduna kay makita nga pagpang brown sa imuhang ihi o baka mga higalag-igsoon ay dugo no kana mga muna siya and of course ang basic nga mga balatian susama sa pagkawaygana sa paglihok pagluya sa lawas pag-angkon og hilanat o muna yung mga basic nga mga simptomas nga angayan na nimong ipalantaw kanang imong mga ginatawag natong atay. But anyways, try to remember also katong mga healthy nato nga mga igsuon diha. Kaning atong atay, usaman kini siya sa matud palagi ni Sir John, pinaka-generous nga klase nga organ sa atong lawas. Gumikan kay within 24 hours, pwede niyang ilisan ang mga selula nga daot niya. No, katong kaning mga atong atay is every 24 hours pwede siyang mag-ilis og mga cells nga nag-consist siyang kaugalingon para mag-function na pud siya properly. Pero kung kanunay nang pong gagay inom og tambal, kanunay pud kang inom og alcohol, pwede to siyang mukubol o mawala ang iyahang integrity nga maghimo siya og panibag-ong cell para maulian siya. Diyan na dayon ang pinakalabing dakong problema kay dako na dayon kayo ang mahitabo nga problema sa atong lawas. Sir John, unsa may maayong tumaron sa atong mga kaigsunan nga produktong herbal sa SED Marketing nga makatabang alang sa pag-amping sa atay? Anything no gatong tulong kabuk nato na capsule no Sir Rick no kaning SED Panyawan with garlic, yung SED Panyawan plus mangosteen o kining SED Kogo no makatabang ni siya dito ang kining presence sa panyawan manggod makatabang siya dito sa pag-una sa regulate sa atong sugar no blood sugar which makatabang siya dito sa katong pag-lessen sa katong kakapoy sa atong atay no nga mag-store og more sugar no aron nga makinahanglan sa atong lawas. Kaduha ang presence sa banaba sa garlic no makatabang dito sa pagpatay no sa atong mga uban pang mga kagaw no nga pwedeng nasudod sa ato ang lawas pinagi sa pagkaon sa pagginhawa no which dako pug kaayog epekto din na sa atong atay tungod kay sa iyang pagfilter manggod ang kining mga kagaw no kinang amuagi gyud din na sa atong atay no sa atong atay ug sa atong kidneys. Katulo no ang presence sa kugon ang presence sa mangosteen no nga makatabang dito sa inflammation so ang paghubag sa atong atay no mapalesen niya ma-control na to tong uban pang mahimong possible damage no na pwedeng mahiaguman sa atong atay and then siyempre kung wala pa tayo sinati pang uban pang mga sakit no nung duman nato na kunhuran nato o undangon gyud nato ng mali no nga pagtumar sa mga tambal pagtumar og mga ilimnong makahubog o siyempre healthy lifestyle no ang katong pag-increase pud sa cholesterol no makadaot sabna sa atong atay. So kinahanglan no Sir Rick na inumduman sa atong mga tigpaminaw mga viewers no nga importante kaayo kining atong atay no so dili gyud nato ni siya ipasipa no nga ato nang tungod very generous kay siya na organ. So kinahanglan nga ato gini siyang lugmaon ang atong atay.
Bueno, Sir John, wala namang kita igong oras ug panahon. Nagpasalamat ako nga nakauban na punti ka ug of course kini nga atong mga listeners and viewers tungod kay nakakat-on na pud mi ug panibag-o na pud nga mga information may tungod nini atong mas maayong panglawas. And of course, alang sa katong mga kaigsunan nato diha nga gusto pang makaangkon og dugang kahibalo at angigid kanunay si Sir John ug ako sa ato ang programa sa Hugyawan kay kada adlaw maghatag kami dugang impormasyon kanimo aron mas matagaan ka namo og higayon nga makaluwas ka sa mga balatian. Sir John? Salamat kay Sir Rick no sa chance nang gihatag ninyo na makashare na po sa inyo og bagong kahibalo. Salamat sa tanan. Okay. Sa atong mga kaigsunan, timani kanunay ang mga produktong herbal sa SED Marketing nga napamatudang maayo. Ang ato ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, ang atong SED Cogon Herbal Capsule, apil usab, of course, kaning atong SED Liniment Oil. Kini si Mr. Panyawan nagangyon. Kung aduna manggali kay balatian, pag SED Panyawan, tatak SED Marketing, tatak magaling! Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama og tigapunapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.